Karong Domingo, isaulog ang adlaw sa mga inahan. Kini ang panahon sa paghatag og pasidungog sa mga heroes sa atong kinabuhi kinsa naghimugso, nagpakaon ug nagatiman kanato sa tanang higayon. Sa pagsuroy-suroy sa Sunstar Pilipinas, atong gipangutana ang pipila ka mga mama kung unsa ang mga hagit ug mga kalipay isip inahan. Ug bisan pa nagagikan sa lain-laing sektor sa komunidad, ang mga inahan usara ang paghandom, ang mahatagan ug kaugmaon ang hinigugmang pamilya. Manubag yun ka sa mga unsay kinahanglanon sa panimalay. Kay ang inahan man gyud maoy duolon sa mga panginahanglan. Lahi man ang inahan kay mao man na dihay maproblema kung unsay kinahanglanon sa balay. Pananglita lang sa mga pagkaon baron. Kay lahi gyud kay sa amahan kay tuara man sila sa gawas trabaho, pero ako sa isip nagtrabaho ko epekto na ko kay kung pay plano sa panimalay ug unsay mga problema nga masulbad unya mo trabaho pag yun ko na okay ra kay lipay na kay kun ay hunahunahon nga naay makuan ba naay paabuton di nga kaayuhan para nako pinakalisod ko magpadako kasi mo anak nga murag ang imong gusto gayud nga dili jud matuman parehas na ako wala na ibana single ka ng parent o nya time ka nang naamoy mga problema labi na financial o kanang sa health sa mga bata kung wala kay kanang kakuan makakita ko nila o kanang magkapundok may bisag kanang walay kanang simple lang jud nga kuan nga mga pundok magkasinabtanay patuon na siya or kanang magbanding mi para sa mga tumig simbahan mo na siya pinakalipay. Nindot kay natay anak nay muamin na to iniabot gikan sa eskwelahan magpasalamat lang sa Ginoo nga itagaan ko niya kanang mga anak sad ba nga nang para malipay ta kay kuan ta sa pamilya kanang buo natay mga anak nga nasa badlongon. Sa pagkainahan kanag yung unsay itudlo sa mga ginikanan patuo gyud sila napil yun ako kanag yung unsay ako man mutakod gyud sila man akong pinaka kuan diha amo pagkaon pangitaon ug dili ko maning kamot di ni kakaon kay sa trabaho kong pares sahay magpamahaw sahay dili mamahaw kay haron mahalinan og sayo ya mura kay po sahay di jud mahurot para lang sa mga anak. Unsay makapalipay nimo? Akong mga anak, makakita ko nila na sila nya. Manugat sila sabi to kay say akong da. Gusto ta ko nga kanang taas ang ilaha bitong nagislay mga grado ba. Yung ko bahala og kanang na-try man gud ako ang akong giagian nga wa ko'y grado, pait. Nya di ko gusto nga makasunod ang akong mga anak sa akong kapait. Samtang sa atong Sunstar Philippine News Facebook page, doon na sa mga pipila ka mga netizen ang nipaambit sa ilang mga sentimiento o greetings ngadto sa ilang mga inahan. Mato ni Restituto Pilar Gabriel nga ang Mother's Day usa ka walay kamatayong pagtamod sa debosyon sa usa ka inahan sa pag-atiman sa anak niini gikan sa sabakan ngadto na sa lubnganan. Si Margie Solamilio ni greet og Happy Mother's Day sa iyang mama nga si Anita. Samtang si John Di Maandal ni greet sab og Happy Mother's Day sa iyang mama Bibing.